Mami, pwede i-translate pod nimo ang happy birthday sa Italian? Okay. Ato na rong i-translate mga madams. Og before ta na i-translate sa Italian, ako asa na ipakita ninyo ang ganap atong birthday ni Kiara Kate. 6 years old na siya guys, no? Nag-birthday mi diri guys sa San Carlos City, Negros Occidental. Pero kung siya guys, late celebration kay ato nga time na atol man nga pag-birthday niya guys, tuami sa Manila kay nag-asikaso mi og mga documents at tumig embassy, Italian embassy, DFA, so basic kay mi guys. Pero okay lang, maski late ang birthday sa akong anak, sa akong Kiara Kate, okay ra pod, nag-enjoy ra pod siya guys. Gusto man tanin niya guys, nagmandar gid siya guys og McDo daw guys, mag-party daw siya sa McDo, pero gusto nako guys nga diri lang sa balay, no? Kaya para maano ginamo gid ma-enjoy ginamo guys, pag gusto pa ka guys makakanta-kanta yun na dito sa McDo ng lingaw-lingawon lang gud sa og mga kuan sana siya oy. Basta lingaw-lingawon ra kanila guys, walay pag human og kuan na human na din uli dayon diri, maski magsugod pa ka og buntag hantod gabi okay kaayo kay mo magbalay sa inyo haraman di ba, makakanta-kanta pa ka, makapagusto pa ka yun na guys. Okay man pud tong idea sa McDo kaso wala kayo may mga bata nga i-invite kay pambata man jud na kayo, no? So ang gi-invite ani namo is pagumangkon ra ni Day Corina, moro to trira ka kuan niya din mga cousin niya, so kami ra gid guys, family ra pud guys, so gibalay na lang gid namo ang iyang birthday. Family dinner man jud ni siya guys, go dili man jud ni siya dako gid kay nga handa, at least importante nalipay si Kiara sa iyang birthday, no? Kami ra jud guys, family. Kabalo mo guys nga dili pud ko ganahan mag-invite og daghan guys, unya maghanda ka og ganang medyo ubay-ubay guys kay di ginamalikayan pud ang uban, no, sa imong i-invite ba mga visitors guys ba. Napakay pag humaan sa party guys, napakay mabatian niya storya na uy gamay ra man to ang kuan ni kuan kuan ra man di ay daghan kay tawo niya kuan ra day ang kuan handa yun ana guys ba di man ginamalikayan, no? Magmarites dayon guys, may pagkamo na lang pamilya ninyo, no? Bahalag ginagmay basta kay for dinner lang good, family dinner yun ana. Napod uban guys nga insakto ra gud ang imuhang gihanda guys, unya mamutos pud guys, pag uli mamutos. Yun na malikayan guys, mao ra ba ni sakit sa Pinoy, di ba? Pero ako guys, ganahan jud ko guys nga ako mismo nga muhatag. Makita na ko nga nay mga sobra-sobra guys, muhatag jud ko. Pagdalaan ni yun ana. Pero yun ana nga kanang mag-ikaw bitaw magkuan, mag-decision sim kung galingon ba nga muli na niya dayon. Wala ko nag-ingon nga pagkuan, mamutos gid guys, naa gina guys ang batasana, di gina malikayan, di ba? Man di ko ganahan mag-invite og kanang mga tagagwa, mga daghang tao, di ko ganahan nga kung mag party magid mi kami ra yung pamilya tan-awa na ba mo nakita. Kami ra gid guys. Ikaduha, purti pun daghan ng hugasunon guys. Pag human ang nagkaon sa imong visitor, manguli ra na guys kana imong pamilya kay manabang ni inuguman uguan kanang sa ginoy. Nuguman yung party, kami ra pud makipos-hipos katong imong mga visitor guys, gumagaon, mag-bring home pa, mamiya pa. Pag uli, daga kay dala. Unya, kami nagkayamukat na ang nangabilin, di ba guys? Pagkuan mo guys, tinuod ba guys o dili? Tinuod yun na guys, makarelate jud pud mo ani. Ari guys, mao na ang visitor ni Kiara Kate, tulo ka buok ang pagumangkon ni Day Corina, no? Uyab ni January. Unya, ang kanang tulo niya kakasin. Mao na sila guys, mao na ang mga bata, no? Ari guys, paminaw na mo kay ato na i-translate sa Italian ang happy birthday. Happy birthday, Kiara! Happy birthday! How to say happy birthday in Italian? Buon compleanno! Buon compleanno, Kiara! Happy birthday, Kiara! Buon compleanno! Ug mao to siya guys ang happy birthday sa Italian. Thank you for watching. Bye! Ciao!